Cebu City Mayor Michael Rama gidid-an ang mga city scholars sa pag-enroll sa Asian College of Technology International Education Foundation Incorporated sugod karong Hunyo. Si Erica Dimaclid ug Rona Fernandez sa detalye. Cebu City Scholars sa Asian College of Technology i-enroll sa laing mga universidad samtang nagpadayon pa ang kasong gipasaka batok sa tag-iya sa tunghaan. Si House Representative Rodrigo Abellanosa, presidente sa ACT, nalambigit sa anomalya sa scholarship fund sa Dakbayan ni adtong konsehal pa kini. Giingong dunay conflict of interest dihang gipili sa konseho ang ACT isip usa sa mga partner schools sa city government. Si Mayor Michael Rama may pasalig nga personal siyang moapila ngadto sa mga university presidents karong Biyernes. This coming Friday, next Friday, with president of the universities to bring verbally that appeal and later followed by writing. And we cannot also be signing any memorandum to bring them to be assumed by the city government, because it becomes in contradistinction with the case that we already have filed, which is the declaratory relief, as not also to bring us to technical and legal complication. Sa di pa ma-enroll ang mga scholars, kinahanglan sa silang mukuha og assessment test sa local school board. Giawhag usab sa mayor kauban ang mga kawani sa sangguniang panlungsod ang ubang mga tinun-an sa Dakbayan nga dili usa magpa-enroll sa ACT hangtod nga nagpadayon pa ang kaso. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Erica Dimaclid, kauban si Rona Joyce Fernandez, CNU Communication Interns.